Bosagal in the house, yo. I'm back again. Let's go. So karon kay day off man nato karon. Wala tay trabaho, relax lang ta, wala tay ginahon na. Except sa akong ginahon na karon nga medyo na stress ko. Ay, galibog ko. Saon ako. Pag-transfer ano yung video didre sa ako cellphone. Nga mo play siya. Eh, wala pa mo ko laptop, God. Ang giyon nagpalit ang camera tungod kay gusto ko kada video na to nindot ang kuha ba. Pero sige lang. Bas hindi ay. So, karon kay day off ban, asa ba itong buhaton nagdingda? Ha? Mag-relax. Sige tag-overthink kung matagak ang 1 million diri sa akong dughan. So kung pangutan na, unsa man mostly ginabuhat sa mga taong way kwarta. No? Sahong nabawaan sa mga tao nga way kwarta, usa gyud ilang ginhona diha, maghaling sila sa ilang balay. Siyempre, kaya may lingaw, manghinlo sila sa balay. O man sila kwarta igawas, ipalit-palit sa gawas. So, ang ilang buhaton is manghinlo sila sa balay, di ba? So, karon kay medyo relax man ta. Di man ta pwede ma-stress kay 1 week biya ta, 6 days, 5 days, 7 days panagsa gali. Na kayod kalabaw ta para makakasapi ta. So, mura kinahanglan po tag relaxation gamay ba, no? So, relaxation man go, dahil nga ni magod siya, guys. Dapat ikaw isip usa ka tao sa kalibutan, dapat balanse ang kinabuhi. Pwede ta ma-stress, pwede sa ta ma-relax, pwede sa ta maratol gamay. Pero di pod kanunay, di ba? At least ikaw balanse lang, ha? Pwede buang gamay, pwede sa tarong gamay. Di man pod pwede og tarong na kapirme. Oh, di po sad pwede og buang sad kapirme. Dapat balanse lang, di ba? Nya nakanindot pod og day off nimo nya wala diha imong asawa, wala diha imong ginikanan or imong igsuon, masolo nimo ang imong kwarto. Masolo nimo ang lugar, di ba? Kaya once masolo nimo ang lugar, automatic ligad-ligad ay nga na. Ha? So karon na problema jud ko bay pastilan. Na problema ko kay ang akong option man god gikan sa akong DJI nga Osmo 4, Action 4. Akong i-transfer ang mga videos dire kay wala pa mag ko laptop. Na problema ko kay sama sa akong mga video nga ginabuhat or sa akong mga videos nga akong gi-shot, dili siya mo play. Munang na-stress ko karon. Siyempre, gibalanse na ko, dili po na stress gamay. Stress dako, stress gamay. Balanse gamay ba? So, bawal lagi. Sao na na, kasi importante yan day off man, dapat relax ata. Karon pa ko realize nga, og day off man din mo, magpundo ka sa balay, kapoy man dahil sad, no? Kabang, murag, kinahanglan kag exercise. Kinahanglan kag action sa imong kagulingon para medyo masingtan ka. Hay nako buhay. Bisa kung saon, kaapoy man gihapon. Ingon ani din yung feeling of day off. Murag relax sa perme, walay stress. Pwede ma-stress ko. May na lang nasi kong Unsang ni oy? Saksak ba? May gali kaya na si kong TV. Muna na tanaw na ko.
Malingaw ko kayo. Pero sagdi lang. Kay ingon man sila, kung gusto mo, merong paraan. Pag hindi, wala. Sakto ba? Kung gusto mo, merong paraan. Pag wala, maraming dahilan. Karon, muna siya. Munang karon, sige lang. Karon nga adlaw, ako sang iparelax akong mind. Para sa sunod nga adlaw, handos bagnos na tag vlog diha, di ba? Bitaw. At least kita ka na tag chance na taguglingon nga mo relax ba before ta mo bagnos. Kay mabot mo ko sa time. Buto ko mabot ko sa time nga basin wala ko itug hapit. Kina-addict na ko mag-vlog. Ay nako, porbida mayor. Sige lang. Sunod adlaw, makita ko ninyo magbagnos-bagnos ta. Ready to fire. Okay? Boss Agal is out. Goodbye all.